Taas, uy. Tapos babaw. Yung ning mais diri. Na. Hinapagid ato dito. Ta. Tingap po diri. Na. Wala diba? Nay galon diha lo. Nay galon diha. Oh. Ha? Aguroy. Mabono punta ko ba? Mabono punta ko. Napad dira. Oh. Saman. Oh. Dili ra. Saman. Dason. Magkuha kong sako? Ha? Ay, dili na, magkuha kong sako magamang. Ay, dili na, ay, magkuha na ko. Oo. Magkuha ka pa, dali, pagdala na lang kami sa puno. Ganang kalat-kalat yun. Oo. Natulog na kayo, wagi ha. Magkuha ka. Kanalo yung taas ha. Ayaw pagsukaan. Pagdala ko na mag-inubos doon. Oo. Balik na punta sa ubos. Diri sa kutob niya.